Welcome back to YouTube channel, Inday Sorry. Diyan, ikaw na. O karon guys, ang among dulaon karon is all about truth or dare. Truth or dare. So come on guys, ubaninis among dula karon nga truth or dare. Truth order. Truth or dare. Pasensya na kay nahubog ang cellphone nako. Sakit na! Truth order man. Truth or dare. Truth. Kasi pangutanan ninyo Truth or dare. Pangutanan. Kinsa? Kinsa magay mong gi. Isa mag-i mo ang crush. Ay, isa Isa na mong crush. Ay, wala mo ba? Oh, Kinsa kinsa gyud imong crush? Kinsa gyud imong crush? Sa panguyaban, asay juan, asay Oh. juan. Dili ko naman sige mga bala. Aside ni Joan. Aside ni Joan. Kami Kinsa? dito na. Nakalay pinagbuangan ka. Dili, wala pa na. Edit pa na. Sige, sige. Kinsa man? Pag ano na yun eh? Sige ba? Pislita. Pislita. Pati na lang po. Pati na lang. Ay, parang start with letter kuan lang. Kana. Liter lang. O, letter lang. Liter. Letter. Liter J. Si Joy, si Joy. Si Joy. Si Joy. Oh. Si Grace, si Grace. Ah, si Grace. Oh, si Grace. Dili, Jay. J. Si Joy. Si Joan. J. Maganda. J. Wala sila bot. Si Joy. Grabe ka-enjoy guys. Si Joy. Oh, another one. Another one. Siya man. Oh, siya. Inaog sa nagbe. Gibe. Oh, kung Dare. Oh, so manubo kasi, manubo. sige. J. Gusto man. Sige, sige. Sige, sige, go. Sige. Sige na. Sugo man, sugo, sugo, sugo. Kiss na kay kang maing, kang maing. Sakit sa Sa lips. Sa lips. Sa lips. Hi guys. Sige, come on. Truth or dare na ha. Truth or dare. Sige na, go. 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 Next. Ikaw na po yung style. It's your turn na yan. Wala din. Uy, daganay. Dato ba wala ni baliban na din. Oo, wala yun. Tinuod mo. Wa mo laban sa ako. Third order. Third order. Uy, wagay mo kabalo kung sa ako ang gusto. Pagpal. Third order. Dear. Pagplito ko kwan. Pulutan. Ano man? Wala ba? Iyaman na po cellphone ko. Wala kaya niya. Ay, ba, sa sandis na niya, oh. Kuhan na kayo. Kuhan mo na. Pasan pitsil. Ito mo din yung vlog niya yun. Sige na, go. Ay, wala kang kabalo. Sunod-tuloy ka na. Wala kang pilingan na Mo gyud, sige. Unsa man? Unsay sugo ni mo? Hindi, uy. May. Sino nung last si Maymay man? Unsa naman, guys? Si Rose. Big boy ni Big boy. Higa. Big boy. Kuska kay basig nagbut-buot ra ko pitik. Pitik ka, ang nanunggan ni Ngiga. Nilakaw man. Big boy akong gusto. Big boy kan. Ka big boy, ka big boy. Masumbagan din man naman boss Big boy mangusik man. Games lang. Nasubuan na gini. Ha? Nanang subuan na gini. Nga unsa na ko si Big Boy? Ano ra mo nung gani siya? Ikis sa lips. Ikis sa lips. Ikis sa lips. Naya lang po. Kaya lang po. Ay, pagsaba. Ayaw, nagulangid. Ay masumpag ka. Uy, mahadlo ko Oh, di ba ya? Oy, bali ba ray? Ha? Walay bali ba ray? Look mo
Ikisa niyo sila pala di Mando. Ay, wala man. Yay, wala. Ano siya dahil? Nagumas na ningi yung halak ko. Wala ka, ginugos sa ito na virginalis mo. Wala. Yes, wala. Lahi na lang, lahi na lang. Tulog na ako. Hindi ka ba? Oy, naraburos! Ayaw na, hubog na lagi na. Asa na? Ano man? Singid na raw, waman singid boy. Go. Again, start to Ruby. Robs, unsa man mo, Rob? Truth or dare? Dear. Dare. Dear. Truth or dare? Eh, kasi sila rigid to it. Sa chick. Si Janjan. Chick din, sa chick. Wala lagi na si Kuya. Wala na si Juan man. Hindi na ko, Jay. Unsa may? Ako na rin sa dia. Guys, unsa may akong i-dare kay kuan? Kay Madam Robs. May nana imong pat. Ha? Nana? Unsa man akong ikuan? I-dare. Ay, Robs, ang ako i-dare nimo nga imong ilailahon na si Singkay. Ha? Ilailahon nimo si Singkay. Ay, singkay anak ko singkay. Ang sino? Shanghai. Makik-shake hands. Abi na kayo nakakaluan. Hoy, makik-shake hands lang ka ni Shanghai. Ah, singkay. Ha? Ikaw ni Main. Mangutan na dia kasi Shanghai. Mangutan na kay. Mangutan na lang kasi Shanghai. Oh, go. Mga kisay Shanghai diri hands lang. Ano guys? Ano? Ano yung lolo siya doon? It's Shanghai. La there. Jimin. Nakalimutan na sa'yo. Oh, saan pumunta na? Ay, pumunta na. Wala. Thank you. Sige. Oh, next. Oh, wala. Ayaw, ikaw. Imuhan na na. Ay, basta dia dapat imuhan na. Ikaw mo laban ako. Imuhan mo na lang. Imuha na tana. Oh, sige. Para mo payo ka na dito, imuha ginagata na. Truth na lang ko eh. Pa. Tara, Shirley. Ano ang yung kamot Oh, ano? tinuod? Oo, para makatubag tinuod. Ganit ko kay ko. Ay, mau ba? Hindi. Para makatubag og tinuod. Mabalak niya akong kamot. Bebe, Para ang gina, para kung mag-truth ka, naanjud ka kay para makatubag og tinuod. Kaya nga na, ang ikumod, ganda ko kayo og lawas. Apos sila. Pila mo mag-ay. Ikaw pala mo magkuha ni Fred sa kasimana. Sa kasimana. Kaisa. Kaisa. Hoy, wala ako safe kay kaduha ka katulo. FTP na pandang Once a month raman pud na kay safe man kay amo ang control is kuan man kanang calendar item. Mabalik ko. Guys, ibalik ko guys, subscribe na to my channel para upira sa akong kamot guys. Next. Kabalo sa Why you ligtas? Why you ligtas? Wala yung ligtas. Hi sir. Hi. Welcome back to my YouTube channel and subscribe. Truth or dare? There. Nabali akong kamot. Kayo!
Gitinuod ni madam. Ano ba yung tinuod? There. Ay, dear. Hindi ko masugo. Suguan ko lang ko niya. Balos ba? Sige na. Dear. Sayon. Yeah. Palihog na kukugipot na ng mga butina sa lamisa. Pumutang sa gawas. Hindi, pumutang na rin sa gawas. Karang yung talang kuwan na kabutin. Hoy, nging ka. Diyan ka sa balik lang gana. Palit ka gininong mga alip yung nun. Ano Ano kaya rin siya gyapon pag map sa debos? Wait, ayaw ka hindi na. Ayaw ka tabangi. Ayaw nga. Ayaw ngiga, ayaw. Narapsan ko. Ako narapsan. Kalapsan wala yung ka ng lingkura. Sana hipos lagi. Kaya ba hipotang din sa Hindi na mo ka. Pwede na mo ka na Kanta? Wala. Pwede na mo ka na Fight, spin, the battle. Kinsa man tayo mo Spain siya, gyapon. Siya, Ayaw gyapon. niya tayo ba? Titungtong. Maski mo tungtong pa! Nakabalos ko guys. Truth or dare? Tatayin. Ay, sakit kaya na! Oy, ilang mo sa mga dear Jude. Ay! Kaya kayo! Alam ko na guys. Kanang kuan. Nana siya. Kanang... Ano tawag kanang? Ano ra ba? Unsa na? Piso. Ay, dear na ko nga ibiso ni mo si Sir Big Boy. Ibiso na ko. Pato dito ro malinghaw tong apel tong mga laki dito. Sige. Let's go. Banime. Tara. Let's go. Aysa ha. Ito na manukan pa. Go, manukad. Oh, nana guys, asa naman to? Money guys. Excuse. What? Good. Sinyas pa ba? Good. Sinyas pa ga. Next. Wala ko pa space. Hoy, Sophie! Uy, ang sana naman ako eh. Sakit. Kaya Sakit ako kamot po. Hoy! Sa dear, bro. Sen! Mga bitin sa ngayon. wala na kami napiligay ko din. There. Ay, dear daw, dear. There na po. Tingo po na, Jok. Pirmera ko dire. Ingo. Tingog ba? Ay, sikusi diha dyan. There. Ay, dear, sugar po ninyo. Sige. Lapit niyo. Oh, diha na po dapit. Balhin ko dito ron. Ha? Titi. Pitking dungan titi. Kusog ka isa tanan. Kusog ka ng kusog. Anong kusog mo? Pitke. Ay, hindi lagi ng kusog. Ayaw ingala. Ayaw. Kalite. Sige na. Balhin ko dire be. Sundo na gira. Sundo na mo ka daran. Yes, yaran mo pa. Napuli-puli naman sa duha. Sabi siguro man, sila siguro ay paspin. Uy, di Gani ka ba? paspin. Kay kuan kita ra mga puli-puli. Siya na sad guys. Truth or dare? Sakit kay kung i-throat ka, Rob. Sakit gyud, Rob. Sige, there, yapo. Ay!
Yes, may maya kung sa isugo na to ani. Hindi ani. Hugas na plato. Tumbling sa gawas. Yakon, di mo tumbling sa gawas. Hoy, I dare you to dance. Binibining marikit diya sa gawas. Iwan ko kabaluan na. At least, mukiay lang kang kamay. Kirig lang ka. Pinakirig-kirig na ko ganito. Mga 10 seconds. Dubangan sana. Hoy, 10 seconds lang. 10 seconds lang. Music, jet. Music lang? Oh, music lang, jet. Let's go, guys. Kabaluan na bini. Ha? Ano? Magpakirig-kirig naman ako. Magpakirig naman ako ka. Ipakita ang video. Ipakita ang video para Magkirig naman ako. Magkirig-kirig. ikaw ka, mag-dancer ka. Assuming. Assuming. Diyan mo, diyan mo. Oh, dear na ha, dear. Uy, Shirley, i-apil yung pagkumangkon. Hoy, minors na ginook ko. Pamatay-matay 163 kita pa. Wala pa naman si Jan maminyo na. Wala pa naman maminyo sa hikit mo. Beg to disagree. Okay mo, di ba? Okay mo kay ka. Ay, kaster kayo. Kamaster. Oh, dilita sa ko, no? Dati dyan. Wala kayo chinilas. Uwas sa malakaw, hikit sa hikit. Kang madam. Ito ang iyak ng juan. Dalawa ko to na timay. Mukha ko sa likod. Uy, di mo. Ano siya? Mga girls, di mo, mga girls. Alala, grabe. Di ko alam. Wala, di ka pa na. Ano? Grabe, asa ang Si Chris, paano na si Chris? Dali, tawagin na si Tigris. Wala si Jan. wala may kuan. Go. It's your turn. Dili, ana. Sige. Nyasa man eh, magulit ko, sige. Unyang ano, way tao diha. Wako. Juan, dali. Pwede rin ayat bangin eh, oy. Dali ka, Jet. Oy, at bangin eh, oh. Dali ka. Manglingkod na lang tao, yarong. Oh, dire ka. Angan ni na, dire ikaw diha. Oy, diha ka, duha ka Uy, doon diha. tayo mga ayaw mo. Doon, magyapon sa buwa. Di ako na Ay, isa mo kayo. Puyo. Joan. Threat or trick? Threat or dare? Hoy, ikaw, Robs. Ikaw may nag-spin. Ikaw latulat. Ikaw latulat, sige. Dyan na po. Kiss ka dyan. Hoy, usa. Biso lang. Bisura? Oh, bisura. Hey, let's go. Ano, nagod oh. Ano? Ayun na. Eh. Oy! So sip ka. Sige. Let's go.